Novena sa Diyos noong Kaluoy, ikawalo nga adlaw ug chaplet, Bisaya version. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikawalo nga adlaw. Karong adlaw, dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga nahabilin sa purgatorio ug ihumol sila sa bungaw sa akong kaluoy. Himua nga makapanag-iya sila sa akong dugo nga makapabugnaw sa nagdilaab nga kalayo. Kining tanang maong mga kalag ang labawng dako nga ihumol. Sila ang naghimo sa pag-uban sa akong hukom. Diha sa imong gahom ang nagdala og kahupayan. Kuhaa sa panudlanan sa akong simbahan ang mga indulhensya ug ihalad sila pinaagi sa ilang kaugalingon. Kung imo lang masayran unsa kadako ang ilang pag-antos, imo gayud sa kanunay ihalad alang kanila ang limos sa espiritu ug pagabayaran ang ilang mga utang sa akong hukom. Labing manggiloy-on nga Hesus, ikaw sa imong kaugalingon nag-ingon nga ikaw naghandom sa kaluoy. Busa ako nagdala dinhi sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing sa mga kalag sa purgatorio, mga kalag nga mahal kaayo kanimo ug apan makadawat kanimo sa ganti sa silot sa imong hukom. Hinaot unta nga ang baha sa dugo ug tubig nga mibaha gikan sa imong kasing-kasing mupalong sa nagdilaab nga kalayo sa purgatorio, nga unta usab ang gahom sa imong kaluoy pagasaulugon. Walay kinutubang Amahan, ilingi ang imong manggiluyon nga mga mata dinha sa mga kalag nga nag-antos sa purgatorio, kinsa anaa sa sulod dinha sa labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus. Ako naghangyo kanimo pinaagi sa masulubong pagpasakit ni Jesus imong anak ug pinaagi sa tanang kapaitan nga diin ang iyang labing sagradong kalag gilunupan. Ipadangat ang imong kaluoy ngadto sa mga kalag kinsa anaa sa imong makatarunganong pag-usisa. Tan-awa sila dili sa laing paagi apan lamang pinaagi sa mga samad ni Jesus, imong mahal ug hinigugmang anak, tungod kay kami nagatuo gayud nga walay kinutuban ang imong kaayo ug paghigugma. Amen. Ang Rosaryo sa Diyos nong Kaluoy. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babayi nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Heso Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.